Hi kids! Good morning again! Kumusta? Nag-answer na mo sa inyong module? Sa'yo na ba inyong module? Nalingaw ba mo? Or lisod ang module pero kaya ragid ka na kids? So nadawatan yung star nga gihatag ni teacher gahapon? Oh, kay naingon si mama nga very good mo kay sa inyong trabaho. Maunang gahatag si teacher og star. Yay! Okay, karon mga bata, mag-answer na pud mo sa inyong module. So atong buhaton, maminaw sa mama ug mag-answer og pinaka very good gid kay sa tanan nga pag-answer. Okay? Pero karon, gusto sa ni teacher nga maghatag si teacher og kanta. Gusto mo magkanta? Tuluan mo ni teacher og kanta. Oh, ang kanta na to karon bahin sa usa ka takuri. Kaila ba mo og takuri, kids? Uy, ang uban nakaila sa takuri, ang uban sad wala. Ang takuri kay mao ni ang sudlan ni mama og tubig, ibutang din sa kalayo or sa fire para mag-create siya og ininit tubig. Maghimo din siya ininit tubig, then ibubo din niya ang ininit nga tubig gikan sa sulod sa takuri. Karon naay tudlo ni si teacher bahin anang takuri. Okay, sige. Maminaw mo ha. Maminaw gamit ang ears, gamit ang atong ears para makabalo ani nga kanta. Tuluan din ninyo inyong manghud ha, yung baby sister o baby brother. Tuluan sa ninyo inyong ate or kuya baka bahin ani nga kanta. Sige. Ako si takuri, gamay og dako, kini ang kuptanan o kini ang bubuan. Kung mubukan, mukulo-kulo, ihaon mo ako og ibobo. Okay, once more! Sige go! Ako si takuri, gamay og dako, kini ang kuptanan o kini ang bubuan. Kung mubukan, mukulo-kulo, ihaon mo ako og ibobo. Yay! Okay, kamo na po daw, be. Sige, kamo na po daw. Okay, very good! Yay! Okay, sige, balik. Ako si takuri, gamay og dako, kini ang kuptanan o kini ang bubuan. Kung mubukan, mukulo-kulo, ihaon mo ako og ibubo. Yay! Kaya wato na niya sa balay ha. Goodbye, kids!